Bisan kung nahuman na ang kapistahan ni Senyor Santo Niño, ang mga tigborda ug manghimuay ug sinina sa imahen sa balang bata sa lungsod sa Minglanilla bisi paghihapon hangtod karon. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem. Yes lang, tuog wala nadawat sa mga bordadera diya sa lungsod sa Minglanilla sa mga gusto pang magpaborda o magpatahi sa mga sinina o kapa sa Senyor Santo Niño. Gani sa naging mga adlaw gitabangan sa mga bordadera ang vestment nga gamiton sa imahen sa Senyor Santo Niño alang sa solemne nga misa sa hubo diha sa Basilica Minore del Santo Niño karong kadlawon. Kini ang hulagway sa kapa nga suoton ugma sa ilisan nga imahe ni Senyor Santo Niño. Sa gipakita sa mga bordadera, intricate kaayo ang pagkaborda nga naglakip na sa hulagway sa Batang Niño og struktura sa Basilica Minore del Santo Niño. Gahapon ma'am, amo na siyang gi-deliver dito sa Basilica. Idawat na to sa mga madre dito sa accounting. Nya, karon tong kadlaw nila iilis. So amo sa tung kami diri kay nanabiya didto dili na biya ta kahikap. So amo sa tung gipanggakos diri. Gitugan sa mga bordadera nga feel blessed na sila kaysa wa pagilinyahan sa mga deboto ang imahen, sila na ang nakauna og hikap sa kapa. Di abtag isa ka semana kay tabangan raman. Ikaw deboto sa Senyor Santo Niño. Oh, super jud. Ay malipay tayo lay nindot jud kayo nga maka himota siya sa nina kay siya gud ato ang kuan. Balaan kay siya ba. Alang sa mga bordadera dinhi sa lungsod sa Minglanilla nga matag adlaw nakasinati sila og dakong milagro. Kay diha pa lang sa pagsugod sa adlaw mga liyag isla ngadto sa balaang bata nga giyahan sila gikan sa pagdisenyo. Diha sa pagtahi sa mga simple man nga bordahanan ngadto na sa bongga kaayo nga gibordahan. Milagro jud ma'am. Kay ngano dili baya kanang basta-basta nya. Kinahanglan og magtrabaho ta naa sa jud sa kanang atong kasing-kasing ba nga ato sa jung gihalad niya. Nya daghan niya tagaan sa tani kanang daghan pagpanghunhon na kay labi na pag-design sa akong maguwang. Kay art di siya di ba? Oh, dili jud basta-basta. Bakuti ang pagdisenyo hangtod na sa pagborda. Aron di matusok sa dagom, hilabihan sila kamainampingon sa pagpadagan sa makina. Mag-ampo dyan may nga makakuan mi sa among trabaho nga dali ra mahuma ug naay dinalian mahuman jud namo. Mao na ampuan una pa mi mo tambong sa trabaho mag-ampo jud mi. Sagad sa mga bordadera nakasugod sa pagborda niadtong panahon sa pandemya dinhi sa sudunon nga dapit sa Barangay Vito sa lungsod sa Minglanilla. Ug matud pa dakong nakatabang kanila ug sa ilang pamilya. Mao gid niya among gisaligan jud abag kayo sa among pamilya. Mao man ang panginabuhi. Gamay man ang ilang lugar, apan dako kaayog natabang ilang nahimo sa pagpalambo sa pagtuong Kristohanon. Nausab sa maong barangay ang ubang grupo sa mga babaeng bordadera nga pipila ka dekada nang nagpaanindot sa nagkadiang klase sa imahin. Lan mato sa mga bordadera sa lungsod sa Minglanilla nga posibleng mag-overtime sila karong adlaw. Kaya doon mga customers nga buot nila mapahuman ang ilahang mga vestments sa ilahang imahen sa Senyor Santo Niño nga kay gamiton usab nila alang usab sa solemne nga misa sa hubo karong kadlawon alas 4 sa kadlawon diin gilantawan nga posibleng dagsaan gihapon kini sa libuan ka mga deboto. Samtang laning mga higayuna lan dinhi sa May Osmeña Boulevard ubay-ubay nga mga fire truck ug mga ambulance ang nagagitungod sa kaya doon na sila girospondihan nga sunog diha sa May Carbajal Street sa Barangay Guadalupe din matod sa Bureau of Fire sa Cebu City nga posibleng mga residential houses ang involved sa maong sunog. Giisa na ang first alarm lance mga kapuso sa kalabot sa maong sunog hinungdan nga ubay-ubay na all units na sa Cebu City Fire Station ang niresponde ning mga panahona. Lan? Okay, daghang salamat Fem Marie Dumabok.